Sunshine News Blast. Alas 7:43 na mga kapartners, mihangyo sa Cebu City Councilor Pastor June Alcover Jr. sa city government nga ipasag-uli dayon ang tugbong tabo sa City Hall. Usa ka sinimana nga merkado nga nagahatag og higayon sa mga mag-uuma sa kabukiran nga makabaligya diretsyo sa mga konsumidor. Matod ni Alcover sa iyang privilege speech atol sa regular session sa Konseho Oktubre 28 nga ang paghunong sa merkado supak sa City Ordinance No. 2367 na nag-institusyon sa maong programa aron masuportahan ang lokal nga produkto ug mga gagmayng negosyante. Dugang niini dili angay nga tungod lang sa kakulang sa mga tolda, undangon ang usa ka maayong programa nga nakatabang sa mga mag-uuma ug konsumidor. Ipasabot usab ni Alcover nga ang tugbong tabo naghatag og patas nga presyo sa mga mag-uuma ug nagpaglig-on sa koneksyon sa syudad ug sa kabukiran. Gihangyo niya ang buhatan sa mayor nga mutabang aron mapadayon ang programa pinaagi sa koordinasyon sa mga departamento sa City Hall.